Pila na katuig ang relasyon? 10 years na. 10 years na nga. Managuyab. Dilayo po na. Mag-agaw. Ay, mag-agaw day. Anong mag-agaw mong duha? Umaingong mama. Individually na yung mga relasyon. Wala. Single ko. Puso sa mag-agaw ang walay mga partner. Depende kung imong igagaw kay kabalo manguyab, imong igagaw, balo mo diskarte makauyab gyud. O kamo man duha, so kamo di mo kamo manguyab Dili. Ako po di ko balo mo diskarte. or gibulagan, baguhay pang gibulagan. Dili po. Ako kay dugay na ni bulagan. Mga pila na kaduig. 1 year na. I-mature pa ko tong time ba niya. Ako O mature na di karon. mature na. Sure? Oh, sure. 1 year pa man to. Unsa day nahitabo atong a year ago nga nakaingon kang immature pa ka to? Kay ngon ang family nga siya mo itungod nganong di na kay ko tig halubilos ang mga friends ba nga. Ano unsa nag-declare ang uyab? Unha ko ayaw panagad sa uban. O di man ako na jud to. Ay ikaw ray wala na nagad. Anong wa man ka na nagad? Tatong time kay para nako siya na makakuha ang attention, wala na uban. In a way, murag kang nabuang sa iya anong siyara mo murag imong nahimong kalibutan. Oh, mura jud kog nabuang ato so like no hatag og advice ninyo imong kabuang gyud. Ikapila man to na imong mga relasyon. Ka kuan ba to ika-duwa. Nang ano mang mura og kuan kay kaniya kanang invested kay kanang bayhana. Siya mag-iuna na ibog na. Abi kog sa kuan na, abi kog sa romance na nang bahay maibog una ba? Di ay. Nabulag tungod ato nga rason? Oh nya, wala siya gidawat sa family tungod ato ba? Wala nimo gipaglaban. Wala na. Pero sa karon wala pay bago or dili pa mo balik ka. Di na tang balik, di ko manguyab pa. Pwede ta mo mensahe ni ex. Ay, sorry. I hope okay ra karon ko asa man karon gibutang sa Ginoo. God bless.